Hello guys, may buntag. Ani ana pud ko karon sa inyo karon nga na adlaw na pud sa pag-donate og dugo diri sa Barangay Balyok. Og karon ani ako makita niyo tanang proseso sa pagpakuha og dugo nako karon. Ika 6 times na nako ning pagkuha karon og dugo. Hinaut unta nga makatabang pud sa nakinahanglan pud ani. Ibalo ko nga 2 times ka kinabuhi ang maluwas nako. Pinagi ni kong isa ka bag nga dugo. O ginaot unta ako na kaining tabang para sa mga nanginahanglan. Ilabi na sa katong walang wala pud nga nanginahanglan pud dugo. Ako regular jud ko nagakuha og dugo sa isa ka tuig kaduha. At o makita sad na mayo pud ang epekto sa kuang lawas. Healthy, layo sa mga grabe nga sakit. Mas nindot gid nga kamutanan o sa nakakita ani nga video makapakuha pud mo og dugo. Nga maayo kayo ang epekto niini sa ato ang panglawas. Ako ang type nga dugo A+. Balo ko sa SPMC daghan jud kay mangita og dugo. Kini dako kayong tabang para sila kung ano na jud naga-donate og dugo. Balo ko ginagmay ray na magpakuha og dugo basta na mga karaban sa barangay. Karon lang sa Barangay Balyok mga sobra 20 ka bag nga dugo ra gyud ang nakolekta nila kay gamay ra gyud ang nagpakuha. Pero atay mahimo kay uban madlok man gyud ang uban. Pero tinud ako kay gyud tabang sa ubang tao. Basta pud sa imong panglawas pud maayo pud ang epekto niini nga malayo ka sa mga grabe nga sakit og sa sakit sa kasing-kasing malikay ka. Ug maayo gyud ang imong rotation sa imong dugo. Dili ka basta-basta malipong sa kung sa nga init. Di jud ka basta-basta nga high blood ka. Dili ka makakuha basta-basta maduklan kaya ng high blood. Musaka man gamay pero gamay ra gyud. Dako siya epekto sa imong lawas dili taas kay kag immune sa imong lawas kung malayo ka sa mga nga magpakuha kag dugo nga regular ka magpakuha. Ako kaunom na nako ni nga diri sa barangay lang unom na pero sa uban na pay barangay Dumoy nagpakuha pa ko sa una. Kaya nga na panahon nga ako pinanginanglan ako na admit ko sa ospital sa SPMC. Wala ko problema magdugo kay namang ko'y pundo ato nga dugo pagikan sa barangay Dumoy nagpakuha pa ko dito di wala jud ko problema magdugo kung ako'y manginanglan. Na ako pundo na pud ko. Kung halimbawa example og nahinanglan sa mga parente nako ako pamilya di na kinahanglan pa nga mag-asa pa ka magdindiin og adto pangitag dugo o mupalit kay dugo kay wa kay kwarta. Karon dako kay sa kasulbaran jud umabot ang panahon nga ikaw magkinahanglan. Di na ka mag problema pag asa ka magdindiin og adto pangitag dugo. Inaot ang uban abot ang panahon nga mga silingan, mga parente unta makauna na po sila para sa ilang sarili nga makatabang pagkadako pag benepisyo sa imong panlawas makatabang po ka sa imong mga pamilya o sa imong mga parente pinagi sa imong dugo kay mahal ba kay dugo karon palit kag isa ka bag nga dugo pating mahala wa kay kwarta matlan kag mga admit og makuan ka wala kay kwarta di problema jud ka wa kay dugo nga ika afford kay mahal jud kay gamay ra kay stock sa blood bank kid dugo gid karon kung ikaw man kinahanglan og gikan ka ma-admit wala jud kay makuan saon na lang na nimo dugo or bagyo ako kay tabang tunaa ka sa ospital top 1 dyan na siyang priority og kinahanglanon kag abonuhan ay maumagi na siyang dugtong sa itong kinabuhi ang dugo. Anang kita magkuhan dyan ta responsable kita sa itong sarili na itong kanhon na ta nga magpakuha og dugo di man lang kay naingon nga
bilang kay makalibre ang uban dili para ra po na sa imong sarili ug para sa imong pamilya ug tibok nimong mga kaparintihan. Dako kay na siya matabang abot sa panahon kay kita mao gyud ato matabang sa ato ang mga parinti na to mga igsoon ug mga ginikanan sila magkinahanglan at least nagitay makut-kuot nga magkinahanglan nga dili na kailangan pa nga magbayad pa ka magasto-gasto pa ka. Mauro ginang kuan mga ginay importante sa to karong panahon na una to nga maka kuan sa ta sa tong lawas maka maayo ang kuan sa tong lawas na tay benepisyo layo pa ka sa sakit layo pa ka sa grabe nga sakit ug mousab gid ang imong lawas kuan gid siya mo noon mo dako man imong may na siya kausaban mo imong kinan-an mo medyo dako na pod niya imong timbang medyo dako na gyud pero dili gid siya yung mga mo high blood ka or ma-stress ka or kuan makontrol gid siya kay mo bag-o man ang imong dugo bagyo ang mas mo kuan gid ang imong immune system mo sukol gid sa bisang unsang mga grabe nga mga sakit nga atong may tabo sa atong lawas nga makuan malakay jud ka ana basta naka magpa-blood donation ka. Dako kay nagtabang kay dili pili-pili ra ba kayo sa ubang barangay na uban wala ra ba gyud una kay namoy may balan nga sa inyong barangay o sa kuan pwede man ka moadto wala man kay gastuon ana imo lang adto lang ka presentar lang ka dito sa imong sarili pakita lang mo dito nga interviewon ka na tanang mga na yung papilito nga papirmahan si mo na yung mga question imo lang tubagon nya bipihan ka kung okay ba imong BP nimo sugar timbang kauman na wala na pwede na ka magpakuha og dugo na may doktor na dito mag-assist sa imo ha mga nurse ug kauman na wala na di na ka magproblema pa kung unsaon nimo pag mao lang unta makatabang na niya ako ang isa ka bago dugo dako na kani tabang sa mga nagkinahanglan pod sa kabot sa panahon o daghang salamat sa tuang tanan o tawag kaning video maka-encourage pod sa uban nga magpakuha pod og dugo daghang salamat kung mga followers na nga nga